Sa mga miyembro sa Social Security System kon SSS, apil sila sa mga makadawat og dugang ayuda gikan sa Uplift kon Unified Package for Livelihood Industry Food and Transport Program. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Giklaro ni Eric Coronado, Acting Head, Visayas Central 1 Division sa SSS, nga kadto lang ang employed SSS members nga nagsweldo og 20,000 pesos paubos ang maka-avail sa ayuda gikan sa kagamhanan ubos sa Uplift program nga gipadagan sa DSWD. Gikinahanglan nga adunay disbursement account enrollment module o DAIM sa Abril 2026 ang miyembro nga maka-appeal sa programa. Kaya dapat naagi sila may SSS card. Pero pinaka-importante ko naagi sila PSA, na-capture sila sa PSA kay ang ato magong data is linked to PSA. Lunes gisugdan ang rollout sa ayuda alang ni adto mga benepisyaryong naglakip sa Poor and Near Poor. SSS employed members nga ubos sa 20,000 pesos ang binuwan niya sweldo. 4 piso ug walang gutom members. Magkarawat og tag 2,000 pesos nga financial assistance sulod sa unom ka buwan ang mga poor ug near poor apan one time 2,000 pesos alang sa ubang grupo. Adunay 7.5 million household nga adunay gahin nga 55 billion pesos ang programa. Ito po ay programa ng Pangulo para po matugunan yung pangangailangan ng ating mga kababayan na may hirap, no, na apektado sa mga vulnerables po, na apektado ng nagaganap ngayon na energy emergency po natin. Sa Central Visayas, adunay 132,000 ang 4 Ps nga nabayran na og 23,000 sa walang gutom nga kinakdang bayaran karong buwana o sa unang semana sa Agosto. Ang poor ug non-poor adunay 152,000. Ato yung klaruhon nga ang datos nagagikan sa resulta sa community-based monitoring system or CBMS 2024 of the Philippine Statistics Authority. Gikan didto nga datos na identify na through the DepDev ang poor ug near poor. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.